pangalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon nga natong tanan, karon ang ikawalo nga adlaw sa nobena sa Mahal sa Birhen sa Pilar. Ug ang maghalad karon mao ang taga Kandagit, Banlod, Sibunga Community College Teaching Force ug Regional Mobile Group Battalion 7 ug Century RAF. Ang atong mass presider karong hapuna mao si Reverend Father Arnel A. Sipat. Daghang salamat.
Chief. San Miguel Arcangel, panalindi kami sa gubat, mahimo kang among kami, batok sa mga kadautan, o salitang sayawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hukpo, pinaagi sa imong Diyos nung gahong, itambog sa impyerno si Satanas, o ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, o sa tanang dapit sa kalibutan, karon o hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, o ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ani atas ika walo nga adlaw sa atong pagmisa nobina, pahinungod sa atong Santa Patrona, mahal nga Birhen sa Pilar. Uban sa iyong mga pag-ampo, atong ipaabot ngadto sa atong langit nung amahan ang atong mga katuyuan, ang katuyuan sa tanan nga misimba karong hapuna, o ang tanang mga katuyuan nga gipadangat karon sulod sa atong santos nga misa. Pangayoon nato sa Ginoo, pinaagi sa pangama mga pag-ampo sa mahal nga Birhen sa Pilar, nga sa hingpit mapapas na ang COVID-19, mapukan ang COVID-19. Iyat ang panalikdan sa maong pandemic o niya itong mga natakbuyan o balatian tungod sa maong virus, ila unta maangkon ang hinanali o hingpit na kaayuhan. Atong itahan ngadto sa atong langit ng amahan, pinaagi sa pangaman sa mahal ng Birhen ang atong tagsa-tagsa ka mga banay, atong mga kabataan, atong mga kabatanunan, atong panginabuhi, atong mga kahayupan. Apan lagi, makasasalaman kita aron mahimot ang angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Iso ito
kong sa tanan pasayduon sa atong mga sala. Dadon ang takita niya sa kinabuhi na dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Naghandong sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Galacia. Mga igsoon, sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala. Aron ang motuo makadawat sa gasa nga gisaad nga ihatag pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang panahon sa pagtuo, gibilanggo kita sa balaod hangtod nga ikapadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod maoy nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Aron maisip kita sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga mauna ang panahon sa pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala kanato,
Pinaagi sa pagtuo, kamong tanang nahimong mga anak sa Dios, sa pagpakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, ug busa, nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga dili ulipon, sa mga lalaki ug sa mga babae. Kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kun kamo iya ni Kristo, nan makaliwat kamo ni Abraham ug makadawat kamo sa gisaad sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo na inumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Thank you.
pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Kawo ini. Human makasulti si Jesus ni ini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan, hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang lingkod, palingho, na nihapo na mudaan. Wapa. Ang ako rabang wali, kotob ni sa alas 11 gabi eh. Magprosesyon pa rabang mo, no? Alam ni Antong, wala makailan ako. Ang ako ngalan, Arnel. Kanya sa tanang mga pari, hindi mo makalimot sa akong apelido kay kung doon ay bata nga magpabadlong, makahinumdum yun mo na ako kay ang akong apelido, si Patman. Niya ayaw lang o ibundak kay usamot ka si Pat Arnel, si Pat. Niya silingan rata kay naaman ko sa Simanlan. O niya nindot kay parihata o Santa Patrona, Birhen dito sa amo, dinhisad sa ato. Birhen po. Ang dito, giilhan siya nga mahal nga Birhen sa Diyos nun, nga Gracia, Nuestra Senyora di Divina Gracia. Huh? Dini sa ato, Nuestra Senyora del Pilar. Diba? Doon ay nangutana na ako, bata ang tingali ito. Basta, nakalimot na ko. Ningon siya, Pader, kana bang birhen sa Lourdes? O niya, kanang birhen sa Fatima? O niya, kanang birhen sa Guadalupe? Kanang birhen sa Manawag? Ganto siya gipanghisgutan, birhen sa Rigla, unsa man na sila, Pader, daghan na sila nga birhen. Huwag ako'y, huwag kamoy akong pangutanon, unsa inyo ito ba? Dili lagi mo maningog ay. Ha? Abi ninyo, katong akong lula, alam mo kalain ha? Muingon ko ato niya, lula, unsa iti mailhan kung makasugat kag ungo? Mingon siya, basta dili mo tingog. No, nahadlok na ko rin sugod, kaya di mo mo madingog, bitaw. Unsay, unsa man ni sila? Usara o lain-lain? Amaw ba? Sa ito pa ka na mahal nga birhen sa Lourdes, o ang birhen sa Fatima, usara di na? Ha? Nagduha-duha na mabiningo ba nung tingog? Lain-lain ba ni sila? O sara, oy, di ba? Kanang mahal nga birhen sa Fatima, kanang mahal nga birhen sa Lourdes, kanang mahal nga birhen sa Guadalupe, kanang mahal nga birhen sa Pilar, o sara na si Mama Mary, kana. Apan ang pangutana, nga naman nga nagpakita siya sa mga nagkalain-lain ng mga lugar. Aha. Nagpakita siya sa Fatima, nagpakita siya dito sa Lourdes, nagpakita siya dito sa Osaka Nitibo, sa Mexico, sa Guadalupe. Unya, nagpakita siya kang Senyor Santiago Apostolis atong Ginoo dito sa Saragusa. Pangutana, nanong nagpakita man siya sa namangka sa mga nagkalain-laing mga lugar? Sa inyong huna-huna, sa inyong itubag, anak. Kining mga nanay, na maroon naghang nanay nga manimba,
suspastilan. Naana sila'y daghang kahangawa, naana sila'y mga kanabang mga kaguol, unsay dangatan sa ilang mga anak. Di na sila mahimutang ang mga nanay. Munang kanunay na kung mahimo lang ang mga nanay, kuyugan na nila ilang mga anak sa ilang mga gimbuhaton. Kung mahimo lang sa usa ka nanay, kung pwede lang nga muapil o adto sa eskwelahan, kuyugan na niya iyang mga anak kung mo eskwela. Doon na gani ubang nanay, kung ang iyang anak bisag hamtong na, tingali, dili sa tama kaingon nga way salig, iya ginang kuyugan kay iyang gipangga. Di ba? Maunay kalidad sa usa ka nanay na kanunay nahangawa sa iyang mga anak na karon unsa di ito bag ngano nga nagpakita sa mga nagkalain-laing lugar si Mama Mary, ang mahal nga birhen, ang nanay sa atong Ginoo. Unsa may tubag anak? Sige, hikapa inyong ulo. Ay mukha ikaulaw. Sige, hikapa inyong ulo. Ulo ba? No, hello. Oh, magadungog man di ay. Hikapa inyong ulo. Sige, kitang tanan mo hikap. Pislita. Gahi humok. Gahi mo na hinungdan na si Mama Mary nagpakita natong tanan kay usahay mga gahi taog ulo. Di ba? Dili siya maka-afford, dili siya makatugot ng iyang mga anak mahisalaag. Abi ninyo mga igsuon, nakaadto man ko aning dapit nga gipakitaan sa mahal nga birhen. Kini bang atong Santa Patrona dinhi? Nakakita o nakasud man ko niining usa sa labing dako nga basilika, basilika ba'y ngalan ani? Simbahan sa Pilar. Kanang atong katedral diha sa Cebu, kanang Metropolitan Cathedral, na morara naghaligi, masud na dito sa kadako. Kunya dito atong mahibaw-an unsay hinungdan na nagpakita siya. Kinsa iyang gipakitaan? Si Senyor Santiago. Asa man atong Santiagoha? Duha man ang kabuok. Dili ba sa mga apostoles sa Ginoo? Dusi man na sila. Pila ka Santiago? Duha ka buok. Duha sad ka Judas. Judas Iscariote o Judas Tadeo. Nya duha sad ka Santiago. Ang usa ka Santiago, di ba? Minor. O ang usa ka Santiago, igsuon ni San Juan. Asa man ani iyang ipakitaan? Si Santiago nga igsuon ni San Juan katong ebanghelista. Kanus asya nagpakita? Nagpakita ba siya tungod kay gahi og ulo si Santiago? Unsa inyong nahibaw-an sa history? Nagpakita siya ngadto kang Senyor Santiago, di ba ni saad man to siya? No? Nga kun pananglit dunay kakulian, dunay kalisdanan si Santiago sa iyang pagkamisyonero dito sa mga pagano. At itong mga una pag yung mga Espanyol na dilik mo to o Ginoo, saway langay o saway pagduha-duha, mutabang ang mahal na birhen kaniya. Munang abi ninyo, taga Sibunga, nakaingon ko sa akong kaugalingon, pagkabulahan sa taga Sibunga. Nga nang bulahan magpader? Tungod kay ang inyong gihimo na Santa Patrona dinhi, wagyod ninyo alang-alanga ang mahal nga birhen gyud, ang inahan ni Hesukristo atong Ginoo, ang mahal nga birhen nga napungo, napuno sa paghigugma, napuno sa pagpangga sa iyang kahangawa sa iyang mga anak. Kanus asya nagpakita kang Senyor Santiago? Sa tuig 40, in the year 40. Pag-adto na ko, nakalitay pa, October, yes, October ko naka-adto, 2012, naka-adto ko sa dapit sa Saragusa, dito sa Espanya, diin nagpakita ang mahal na birhen kang Santiago, upong pa sa istorya, unsa ganito?
samtang nagampo si Señor Santiago Apostoles sa atong Ginoo kadtong igsuon ni San Juan nga ebanghelista. Sa pagyahat niya, nakita niya ang mahal nga Birhen Maria. Unsa may itsura sa mahal nga Birhen, naa siya sa ingon og mga haligi. Unya, ang nagkupot sa haligi ang mga anghelis. Dito ang maong Birhen ang inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ni unsa man mihupay kaniya. Di ba? Niingon ang Birhen ngadto ni Señor Santiago, basta duna kay kalisdanan nga imong maagian, imong masugatan sa imong pagsangyaw sa maayong balita, ako kang tabangan ug tuod man didto ni adtong dapit. Kay ang mahal nga Birhen mihangyo nga magpatukod siya og usa ka simbahan. Unya, hangtod karon naa kadtong effigy, hulagway sa mahal nga Birhen nga nagpakita kang Señor Santiago. Tanaw ra mga igsuon sa tanan nga mga aparisyon, sa tanan nga sa nga pagpakita sa mahal nga Birhen, mao ni una nga higayon nga nagpakita siya og tawo, nagpakita siya o tinun-an sa atong Ginoo. Kanang pagpakita niya sa Fatima, baguhay lang na. Kanang pagpakita niya dito sa Lourdes, baguhay lang na. Katong pagpakita niya sa usa ka nitibo nga pangalag Diego dito sa Guadalupe, Mexico, bago lang na. Apan katong nahitabo nga nagpakita ang mahal nga Birhen ngadto kang Señor Santiago in the year 70 or in the year 40, sorry. Now, mao to'y unang higayon nga nagpakita ang mahal nga Birhen. Ang ngalan ni Ana, ang maong pagpakita, gitawag nila by location. Unsa may by location? The appearance of a holy person, no? In two different places at the same time. Pagpakita sa usa ka balaan nga tawo sa daghang mga lugar sa susama ra nga panahon. Hibaw-i ni atong panahon na buhi pa ang mahal nga Birhen Maria. I mean, ako pasabot, naa pa siya dinhi. Di ba? Wala pa siya musaka sa langit kaysa tuig 40 god. Nahitabog kining mga butanga. Sa ato pa, nakaingon na ko sa akong kaugalingon, pagkabulahan sa taga Sibunga nga mao'y gihimo ninyong Santa Patrona, ang mahal nga Birhen Maria. Ang atong inahan nga puno sa kahangawa. Dinhiron sa atong ebanghelyo, mga igsuon, unsa may atong nadungog. Dunay usa ka babay nga dito siya sa pundok sa mga tao. Unya, nikalit lang siya singgit. Kinsa may iyang isinggitan? Si Kristo atong Ginoo. Unsa may iyang mensahe? Ingon siya, magtututlo, pagkabulahan sa imong nanay nga mao'y nagmabdos nimo, nagsabak nimo, mao'y may anak nimo, mao'y nagpadako nimo, mao'y naggalam kanimo, nagpasuso kanimo. Unsa itubag sa atong Ginoo? Niingon ang atong Ginoo, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini. Mga igsuon, unsa may gisulti sa babae ngadto sa atong Ginoo? Iyang gidaig ang mahal nga Birhen Maria. Mura bang niingon siya, magtutudlo pagkabulahan sa imong nanay nga nakaanak kanimo? Bulahan ang imong nanay. Dunay grupo sa mga banda, singer or lagi kunya nga nila sa ilang pundok, MYMP. Ano ba na? Unsay meaning ana? Make your mama proud. Kunya ang ilang vocalist, Bisaya. No, nya ilang tukar acoustic. Kunya basta mo kanta na gani sila, makaingon ko sa akong kaugalingon, paminaw nako kung nakadungog ang nanay aning maong grupo sa mga singer, nining maong banda, labi na sa ilang vocalist, hilabihan yun ang iyang pagkamapasigarbuhon sa iyang anak. Mausad ni, dinhiro sa atong ebanghelyo. Ang babae
nakadaig sa mahal nga Birhen Maria, kay nakaanak siya sa atong Ginoong Hesus Kristo. Manang itawag niya, pagkabulahan magtutudlo sa imong inahan. Previously, ang anghel pod, dili na itong malimtan, midaig sad siya sa mahal nga Birhen Maria. Giyon sa man niya pagdaig, niingon siya, maghimaya ka, puno sa grasya. Ikaw ang gipilit sa Dios. You are highly favored. Di ba niingon ang Ebanghelyo ni San Lucas? Kunya, di sa ta makalimot si Santa Isabel. Di ba? Niingon sad sa mahal nga Birhen, bulahan ka sa tanan nga mga babae. Bulahan. Ang pangutana, unsa man da ining gitawag nato pagkabulahan? Unsa man da ining blessedness? Abi ninyo mga igsuon, kung tan-aw nato ang balaan makasulatan, kining pagkabulahan nagpasabot kini pagka madagayaon, happiness, di ba? Joyousness. Yes. Sa to pa, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkabulahan, malipayan ka sa imong pagkatao. Munang makita nato mga igsuon, ang mga kapahanungdan, mga attributes sa mahal nga Birhen Maria nga nakapahimo niya nga bulahan. Unsa man ni? Base sa atong ebanghelyo karon, dunay duha ka mga butang. Unsa man ni? First, hearing and observing the word. Sa ato pa, mahimo na itang bulahan. Mahimo na itang malipayon. Kung ang usa ka Kristohanon, maminaw sa pulong sa Ginoo, sama sa pagpaminaw, sama sa pagpatalingho sa mahal na Birhen Maria. Ang pangutana, unsaon man nato pagpaminaw ang pulong sa Ginoo, Padre? Ang Ginoo miingon nga ang pulong sa Ginoo sama kuno ni binhi nga nangahulog ngadto sa yuta. Nga dunay binhi, dunay liso nga nahulog sa maayo nga yuta, sa maayo nga matang sa uma. O kung sa may nahitabo sa maong binhi nga nahulog dito, sa pagkahulog niya miturok siya, milambo. Di ba? Unya, sa iyang paglambo, sa iyang pagtubo, nakapamunga siya o daghan. Sa ato pa mga isuon, ang tao na maminaw sa pulong sa Dios, mahisama sa usa kabinhi, sa usa kaliso, na nahulog sa maayo nga matang sa yuta. Ang mga tao na magpatalinghog sa pulong sa Dios, mga isuon, magpabilin sa iyang nadunggan. Magpabilin sa pulong sa Ginoo. Ang himuon niyang lamdanan, ang himuon niyang gabayan, ang himuon niyang giya sa iyang pagkatinunan, walay lain ang pulong ragyod sa Ginoo. Mao nang diha kaniya, makaplaga nato ang pagkamatarong, ang pagkamaayo, ang pagkabuutan, o sa kakasing-kasing nga matinud-anon. Ikaduha, mahimo sa ta nga balaan or blessed, no? Unsaon man, kun atong bansayon ang pulong, we also become truly blessed when we observe the word. Unsa may mga kasuguan sa Ginoo? Unsa may mga lagda, mga regulasyon, mga gimbutan, mga guidelines sa Ginoo? Ang iyang mga kasuguan, ang iyang pulong, nga iyang gitumong alang kanato o alang sa atong kalawasan. Sa ato pa, kining pulong sa Ginoo, human nato madunggi atong ibansay sa atong kinabuhi. Kaya ang sangkuan ani, ang padulungan ani, mao man siya ay giya, no? Harun makaangkon ta o kalipay nga walay katapusan. The need to observe the word of God because they are meant to guide our steps to eternal happiness.
Mo bitaw na nga diha sa Salmo unsay atong mabasahan ato pagani nang gikanta. Moingon ta, "Your word is the lamp on my feet." Di ba? Ang mga pulong mo o Ginoo, di ba? Iwag sa akong agianan. Iwag sa akong gilaktan. Sa ato pa, ang tinun-an ni Jesucristo nga nanginahanglan nga iyang sundon ang atong Ginoo nga misugot sa kasuguan sa mahigugmaon atong amahan. Maura dito'y kinabuhi sa atong Ginoo iyang gisunod ang mga kasuguan sa atong amahan. Ang pulong sa Dios gihimo niya nga kalanon. Ingon siya, ang akong pagkaon mao ang pagsugot sa kabubuton sa Dios. O mao ni maghatod nato mga igsuon sa kinabuhi na dayon. Mayo ragyod na nanimba mo karon. Nganuman gipahinumduman ta sa makausa nga ato untang masunod ang hiyas sa pagka inahan sa mahal nga Birhen Maria sa atong Ginoo. Bulahan ang babae nga mao'y nagsabak o nagpadako sa atong Ginoo, ang nag-amuma sa atong Ginoo. O niingon ang atong Ginoo, bulahan sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuma niini. Ang mahal nga Birhen Maria namati sa pulong sa Ginoo. Human siya namati sa pulong sa Ginoo, iyanin gituman. Blessed and happy are we if we truly and humbly, no? Sama sa mahal nga Birhen Maria, mapaupsanon nga musunod, mo follow, mo practice, no? Mo bansay, unsay gitudlo sa Ginoo dinhi kanato pinaagi sa kasulatan o sa mga pagtulunan sa iyang simbahan. Muna, usbon ako sa pag-ingon, taga-sibunga, pagkabulahan gayon ninyo, na ang inyong gihimo na Santa Patrona, mao ang mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ako, taga-Compostela man ko, ang among patron dito, mao si Señor Santiago. O kahibaw ba mo, kinsa po ng among Santa Patrona? Ang mahal nga Birhen sa Pilar. Di ba? Kaya nga naman, konektado man yun ng duha tungod sa maong hitabo na nagpakita ang Birhen ngadto kang Señor Santiago alang sa usa ka katuyuan na iyang hupayon si Santiago sa iyang pagkamisyonero dito sa maong dapit. Nadinhisan sa atong parokya, dinhi sa atong lungsod, ayaw mong kabalangka. Doon na mo'y nanay nga muhupay ninyo. Sama nga si Santiago nag-ampo dito sa Dublin, sa Sapa, sa Hebron, di ba? May pakita ang mahal nga Birhen Maria aron paghupay kaniya. Kita san, ayaw mo kalimot, doon na gintay nanay nga dili mubiya nato. Kanunay nga migiya nato. Ganina nang matanang mangko ninyo, ngano ganing nagpakita si Mama Mary sa mga nagkadailain-laing lugar? Niya, ako mong ipapislit sa inyong ulo. Niya, pagpislit nato, gahi atong ulo niya, niingon ko, muna'y hinungdan niya ipakita ang Birhen. Sultian ta mo, labaw sa tanan, dilig lang ingon na gahi tag ulo nganong napakita ang Birhen nato. May anhesiya tungod kay iya mantang pinalangga ng mga anak. O sa kananay na puno sa kahangawa, di yun na siya mahimutang ngadto sa langit. Di ba? Wa na ginibalik sa langit? Tanang mga santos na tuwa dito, abisan ako, simba ko, mamatay ko niya, malangit ko pananglit. Wala ko naingon simba ko nga malangit ko ha? Simba ko mamatay ba? Kunya malangit ko? Kamu, malangit mo, mayingon tingali mo, din ako mabalik ngadto sa kalibutan, ay kakapoy dito po yan. Pero tanawa ang mahal ni Birhen Maria, nibalik yun sa kalibutan. Ngano? Tungod sa iyang pagpangga, sa iyang pag-amuma, paghigugma,
sa iyang mga anak. Munang bulahan ta, taganganhi, tagasibunga, nga dunatay nanay, dunatay inahan, nga kanunay, naghuna-huna nato. Pariha yun sa atong nanay, nga naas atong balay, dili yun makaako, nga iyat ang pasagdan. Munang ibalita ni, sa inyong isig ka, tagasibunga, di ba kay akong nabantayan din sa ato? Nga naman kung magpista ta sa mahal ng Birhen, mura magmingaw. Pero pista ka gusto, mura mag-aligre. Huwag mo makaobserbar, anak. Basi nakalimot mo na ang inyong Santa Patrona, ang Birhen bayan, din sa inyong parokya. Di ba? Ang mahal ng Birhen sa Pilar. Munang doon nagitay rason na magsaulog ta sa iyang kapistahan. Doon naging rason na magsilibrar kita kay doon natay nanay. Kinsang nanay? Ang nanay sa atong Ginoong Hesukristo. Ang nanay nato, ang mahal nga Birhen sa Pilar. Manindog palihog. Atong pangayoon sa atong amahan ang iyang kaluoy o kita moingon dungga kami Ginoo tanan. Alang sa nagpanong sibahan, ang Espiritu sa Diyos magiya kanunay sa iyang misyon o mupuno sa grasya sa paglahutay. Mga muyo kita sa Ginoo. Dunga kami Ginoo. Alang ni atong gisangunan sa mga buhat sa pamunuan, nga sila mutuman sa ilang katungdanan ubad sa pagsalig sa grasya sa Diyos. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungla kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na o hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Nagalagad sa mga masakiton o gubang mutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Dunga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayo na sa kanunganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay natong mga kaigsuunan, nga makaambit na sila sa kabulhanan sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Abahan, pamatika ang among mga pag-ampo o nga kami mahimong mapausan ng bubuhat sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oh, yeah.
ang inyo bako atong sakripisyo. Dawat ang tas Dios Amahan makagagahong sa tanan. Dawat ang tas sa inyo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdai ug paghimaya sa iyang alan, alang sa atong kapuslanan o sa tibuok niya santos na simbahan. O Ginoo kami nga nagpasidumog sa inahan sa imong anak, na mayo nga mahimuunta kaming halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magagagahong sa tanan. Angay o matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit o nga magadayag kami magpasidungog magasangyaw kanimo diha sa mahal nga Berhen sa Pilar bulahan nga Berhen Maria kanunay ulay kay nanapkon siya sa imong buktong anak pinaagi sa gahong sa Espiritu Santo o sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen may pahimugso alam sa kalibutan, sa kahayag na walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo busa, ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta, nag-aawit o sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya pan mipasalamat kanimo mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon dawata kini ninyo nga tanan-aw kan-a kay kini mao ang akong lawas na itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paninghapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawa ka kini, Panginoong kamong tanan ika niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ikula alam kaninyo ug alam sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylaw. Buhata kini aron sa paghandog kanang ko. Kini ang misteryo sa pagtubo. Nagapasalamat kami kanimo tumad kay imo kami giisip ang ayan mo atubang mo alagad kanimo himoa na kami mga lawat sa mahal nga lawas ang dugo ni Kristo makahigog sa liha sa Espiritu Santo hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himoa nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa ni Jose among Arsobispo Medeter iyang kaabang na obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon na nangamatay. Malaumon na mabanhaw sila ug ang tanan na nangamatay niya sa imong kaluoy. Dag-a silang tanan sa pagsudkong sa kahayag sa imong naum. Kaluyti kaming tanan. Himuha kami ang angayan na makaambit sa kinabuhig na tanhay. Uban ni Maria ang inahan ng ulay sa Diyos. Ang mahal na Birhen sa Pilar, uban sa mga apostoles, uban ni Señor Santiago, ug sa tanan ng mga santos, latig na ni Santa Filomena, na nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan, uban kanila ang mukhang daigon, ug ang mukhang himayaon, pinaami ni Jesu Kristo, imong binigugma nga anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, umbiha kaniya, gihatag na kanimo makagagaw nga mahan Dios kay usa sa Espiritu Santo ang tanang himaya hangtod sa kaangturan. Pag-ayok kami kanimo Ginoo,
imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahon na arang dinabangan sa imong kalukoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami mga laungon sa pagbalik ni Yesu Kristo among mananugos. Nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, sa imong kahiusa. Ikaw, mabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Maanaan sa kanino. Mga anak man kita sa Dios, ipakita nato ang kitang tanan, mga managsuon, panagdait o kalinaw, panapa ninyo. Peace be with you. Peace.
Magampo kita. O Ginoo, human makaambit sa kaluwasan na dayon, na ngayon nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, o nga mahiagong kami sa imong kanunay manabang, tungod sa paghandong namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Diyos ang mga mahal, nisangpit kami kanimo, ning panahon sa among panginahanglan. Ngaunta mo ng panalipunan nimo kami, batok nining bulga sa coronavirus, na mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan, o nahilaguman sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao magitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus, na nagdala sa makalilisang masakit. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga huna-huna sa mga doktor na nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katapos, dinuyugan sa gugmaong kaluoy. Kanila usap ng mga kawani sa lokal o nasunong pangagambanan o kanilang mga pribado o mga ahensya na nangitag kasalbaran sa maong epidemya, matanggal ang sila sa imong disnon na lamdang. Nangaliw po usap kami kanila na nihaagong sa maong epidemya, mahatanggan mong ta silang pabalik sa kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka namo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini, among ipahayo, pinaagi sa among Ginoo, Jesu Kristo, imong anak, na nagabuyo o nagahari o bangkanimo dila sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo. San Rafael, Arcangel, iampo. San Enrique, iampo. San Lorenzo Ruiz, iampo. San Pedro Calonso, iampo. Kami manglingkod sa mga Diyos, at mga nandan ng mga salamat, no? Sabi na sa mga nagturno karon, naghatag karon. At mga magpasalamat nito sa mga taga-kandakit panunod si Mungang Community College Division Force, Regional Mobile Force Battalion 7 na mo'y mudakob sa mga walang muanhe sa paghala. Ato silang pagpakan. Mag-adlawa, ang maghala ng mag-adlawa, bispiras na niya umma, no? Ang umisa umma, si Archbishop Palma, mawain mo, misa umma. Diingon nga si Archbishop na, inikam, sabado lang kong umisa nito. Padre Blard, ikaw ayaw lang sa sabado. Domingo lang imo kay si Padre Arnel, ang mumisa ini ka sabado una nga ato masalamat sa Padre Arnel nga mo may mumisa karong adlawa ang kura barokyo sa atong silingan nga parokya sa Simala. Ato magyong kusmak pakpak para atong imbitahon Padre Arnel. Maura na yung birhina, ang birhin sa parokya sa Simon Divine Grace o ang birhin sa Pilar, maura na sila, dili. Maura? Maura? Di ba? Maura ko nung Padre Arnel. Sa ito pa, mamiss na yung Padre Arnel yun eh. E maura man yung birhina. Ato mapakagustan sa Padre Arnel. Birhina, basta ako pangatawa. Alas 4, yapon, ang misa na ito. Si Archbishop Palma, maway mo misa, no? Nahinaikam na lang itong alas 4 kay pag-procession doon. Pero karoon man tama procession. Sabi din mo, pinunduman na sa karoon nga. Karoon alas 7, sa dili pa mo ami ang procession dito sa inyo, ha?
ablihi ang imo lagi Facebook 500 years of Christianity kay i-feature na yung ato simbahan karong gabi. Karong gabi, umma sa gabi, alas 7 gihapon. Muna nga karon, hindi ko mas misa, musubo na dayon ang mobile possession nato. Muna nga di makakakuyong kay wala pa man maabot ang imong gi datadatahan ng sakyanan. Kana magatang na una atas ato ang unya kanang pagdakot o kandila dito sinya ni kaagi sa pagkahibaw na magka daan ay muagi na pilih din namay magsirin ay magkanta na po ay basta na ay maguna no? Pagdakot o kandila ay nagkaagi sa pilih sa inyo ha ya para doon namin mabalon kung wala kay kandila pagdakot o kanang mangguma para makabalon may ungkup mo hindi kaagi na mo sa inyo ha kung guma imo dauban no tingali na mo sini wa kali kandila na karon asya ni komandayon sa ni komandayon sa bisa una nga umba ina no uban dito sini nga manimba ta umba no da ko pakaita kuan da ko pakaita o da ko pakaita lugar sa ada rawa o tunay pa mo sa dire no wala gay ko yung tunay dire na lingkod gawas ay ang acara o uto, no? Si Tunit na kusan rin mo ay na lingkod. Una nga, umba! O 50% na umba sa misa ni Archbishop Alba. So, may kastanto, ni Kuman sa misa ay nagbas mo na langit. Pauli na si niyo. O niya, parisig, pasirita na itong buho sa mga kumpiro nito ay nagagay sa pirin sa inyo. Ha? Pauli na ito para magkaaki ang pirin sa doa. Kadakon na lang. Just do it. Okay, manindog para sa katapusan ng panalangin. Mga parokyano din hi, o pinangulungan ni Other Lord, ako sa ginising kasi nga, pasalamat kay una ginigigayon na nakamisa ko din hi o minubina. Salamat sa kahigayonan ha. Ayun yung ihatag na ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa inyong banay ang makagagahong na Diyos, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lalo na ito ipaambit sa uban, ang gugma o ang kalinyaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat ninyo.